ayaw lang mo kahibulong nga nang nagamit ang insinso karon. Ako mismo, pag-abot na ako diri, daghan kayong mga kulitos nga nagtigom. Kung anong daghan mo kayo mo, doon na may prosesyon diri pagkahuman. Unya high mass maron. Kung anong high mass man, kay pista man sa mahal nga Birhen sa Carmel, ugma. Unya nga nung mag-insinso matakay, aron ang mga tao, matagan og kadasig sa mahal nga Birhen. Busa karon ang atong santos nga misa para ni ugma. Busa, dili na mo kinahanglang musimba ugma. Pero kung gusto gihapon mong musimba, kay mahal nga Birhen sa Carmel, adi, doon na mo'y grasya nga madawat. O katong musunod sa prosesyon karon, katong mga dunay debosyon sa mahal nga Birhen sa Carmel, doon na sa mo'y mga grasya o mga indulhensya nga madawat. Busa, mao nang hinungdan nga ano nagamit ang insinso, kay gihatagan nato pagtahod ang mahal nga Birhen bisag ang iyang pista ugma pa. Busa karon mga igsuon ang atong misa para ni ugma ikanapulog lima nga tuig nga atong gigamit karon. Ugma ang misa sa Samahal nga Birhen sa Fatima. Busa mga igsuon angay natong masabtan nga kitang mga Katoliko daghang kay tag tinuhuan, daghang kay tag mga santos, daghan kay tag mga tradisyon ug daghan kay tag mga klase nga debosyon. Mao na hinungdan nga kitang mga Katoliko masuod ta sa langit ini kay daghan ang mga santos nga mutabang nato. Busa kamong dunay pagtahod ug paghigugma sa mahal nga Birhen, labi na sa mahal nga Birhen sa Carmel, mao ni ang inyong gipasidunggan karon. Maglipay kita, magsadya kita nga duna kitay inahan nga naghigugma, nagampo o nagdasig kanato. Kada adlaw, busa kamong mga debosyon sa mahal nga Birhen sa Carmel, mao ni ang inyong gisaulog karon, mao nga nagdebosyon ta og ugma usab. Ang mga pagbasa karon nagmahitungod kini sa atong pagtuo ug ang pulong sa Dios. Ang unang pagbasa naghisgot kanato nga ang pulong sa Dios murag uwan, mauwan, mabasa ang daan, mabasa ang ground, apan inig-init kanang kabasa kanang tubig mobalik na ngadto sa ibabaw kay maugnan man, bus maugaman. Mausa na ang pulong sa Dios nga atong nadawat. Kung nadawat nato ang pulong sa Dios, kinahanglan ang atong kinabuhi dadon o kusog ngadto sa Ginoo. Busa kita nga dunay pagtuo sa Ginoo, kada Domingo mosimba ta, magrosaryo, mutabang sa mga kabos, kining tanan tungod sa pulong sa Dios nga atong nadungog, nakasabota o kini mamunga og daghang mga prutas. Mao ni ang unang pagbasa ug ang Salmo Responsorio. Ang binhi nga mahulog sa maayong yuta, mamunga gayog nindot nga mga prutas. Mausa na ang inyong kinabuhi o ang akong kinabuhi. Kung nakasabot kita, kung ngano nga Katoliko ta, Kristiyano ta, magampo ta, nagsakripisyo ta, mukalawa ta, musimba ta, kay kita nakadungog man sa pulong sa Dios. O kung nakadungog kita sa pulong sa Dios, doon ay kausaban ang atong kinabuhi. Musamuti ka kalig-on, musamot kita magkamadasigon, musamot kita kamahigugmaon, o musamot kita kaduol sa Dios. Mauna ang inyong kinabuhi nga murag nadungog ninyo ang pulong sa Dios o kinahanglan mamunga kinignindot nga mga prutas. Ug ang ikaduhang pagbasa naghisgot kanato nga ang kinabuhi sa tao gikan sa Dios o kini kun ato yung sabton wa nay bili apan tungod sa gugma o sa kaluwasan sa Dios nga gihatag kanato ang atong kinabuhi hapsay og limpon nindot na kaayo karon kay ang atong kinabuhi kinahanglan mo balik ngadto sa Dios. Mao ni ang gisulti ni San Pablo ngadto sa mga taga Roma. Busa timan mga igsuon kun magsige tag simba, magsige tag rosaryo, magsige tag sunod sa prosesyon, magsige tag ampo, mamunga jud ning atong kinabuhi.
Kung doon na may tao nga makakita ang uban, ganahan kay ko kananiya, kay duol ka na siya sa Ginoo. Kinahanglan ang inyong kinabuhi, mamunga, aron ng uban, makadawat o makapulos sa tamis nga bunga sa inyong kinabuhi. Busa kining atong pagmisa karon, kamong musunod sa prosesyon, dili lang ang magic, kinahanglan mamunga na ug daghang mga bunga. Mauna nga ang unang pagbasa, ikaduhang pagbasa, naghisgot kanato sa kalig-on sa grasya sa pulong sa Dios nga gihatag kanato sa atong kinabuhi. Busa kun doon na may tao nga buutan kamo, kinahanglan mas buutan mo sa mga tao nga dili mo simba. Kinahanglan kamo mas Dios noon mo kaysa mga tao nga dili gayud mo tuo sa Ginoo. Mao ni ang atong pasabot nato karon. Ug ang ikatulong pagbasa, mausab kini ang Ginoo nagtudlo pinaagi sa sambingay. May tungod na pud ni sa binhi. Nga dunay tawo nga nagtanom, ang binhi nahug sa yuta nga bugos kayo, wa jud mamunga. Ang uban dito sa batuon, niturok pero namatay ra gyapon. Ang uban dito sa sampinit. Natural ang sampinit tungod sa kay nidakupan kuyo sa gikaon ang binhi. Apan dunay mga binhi nga nahug sa maayong yuta, namunga ug daghang mga bunga. Mao ni ang angayng mahitabo sa inyong kinabuhi. Kung magsige tag simba, pero sige gihapon tag pamalikas, sige gihapon tag panaway, sige gihapon tag pangawat, sige gihapon tag panaway sa uban, ayaw na lang mong simba. Kaya kung musimba gani mo, doon na dyo'y kausaban sa inyong kinabuhi. Mamunga dyon ang inyong pagsuod sa simbahan. Mao nga karon, kung doon na may tao nga ligon, kamo kana kay kada adlaw mo musimba, kada Domingo mo musimba. Dili lang musimba, mukalawat pa dyon, ang uban manggihatagon. Busa, kinahanglan ang atong kinabuhi, aron tinuod kini nga dunay bili, kinahanglan mamunga kinig prutas, aron ang uban makakaoni ini. Mao sa ni kamong musunod sa prosesyon ron, sakripisyo na. Pag-ampo mo sa mahal nga birhen, nga unta ang mahal nga birhen sa Carmel, mulig-on kaninyo o mulig-on ang inyong pagtuo, paglaw pagigugma sa Dios. Busa maglipay kita kay ang mahal nga birhen atong inahan, ang mahal nga birhen sa Carmel kanunay nag-ampo para sa atong kaluwasan, kainahan man siya sa Dios. Busa sa dakong padasig pagtulaong pagtuo, mangayo kita sa grasya sa Dios nga ang atong pagtuo kaniya, ang pulong kaniya, mubalik nga ito niya, mamunga, ug ang inyong kinabuhi, musamot kalig-on o pagkabuutan. Kung buutan man mo, musamot mo pagkabuutan. Maunay ang pulong nga atong nadungog karon sa mga pagbasa. Ang Ginoo manggihatagon o maluluyon. Malihog manindog.